Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Si Nicole? May relasyon sila si Nicole? So, nagod. Oh, binugog ni Buwan ng mga tanan Inday. Bisad na ako, Kiko. Pero wa mo siya kisulti bahin nila ni Nicole. O wa siya musulti na ko, ana. Butang eh. Nalimtan tingalig sulti ni Sir. Nalimtan? Kaimportante, ana, yung nalimtan? Di na tingali importante pa rin ni Sir. Mana naman sa to Inday. Malipayo naman si Miss Nicole sa iyo. Kamanyo ko ni Sir Aldwin. Close naman sa mo ni Miss Nicole. Di man preso ko na mga mura mong tiring ang tiro. Unsa? Wa, gita. Wa, kinamapin siya yung storya. Grabe kayo mo si Miss Nicole sa una Inday eh. Katilaw ba mag-isa siya mong kulata? Ha? Si Nicole akong gikulata? Okay, giunahan mo sa mo siya. Ay, giunahan mo siya. Giunahan mo sa kaniya. Pero, ako kang gikulata? Mo gikulata, oy. Kuya, wag uday na ako. Uy, kuyaw mo lang. Kuyaw kay ka. Hala, no? Nako ipakita nimo. Unsa man? Mga old pictures. Katong bago pa ka na akong PA. Abi na ko, uwa na rin ako masave. Nasave naman din ako. Kini, nag-concert ko ini sa Bao Hotel. Nara ka eh. Hala, kadaot pagod ay na ako. Oh, nabitagan pictures oh. Ay, si Nicole na, diba? Oo. Siya pa'y akong manager na nga time. Manager og Oyab. Oh. Wa lagi ni mo giapil pagsugilon ako ang bahin ninyo. Di ito importante eh. Dili importante nga mag-away mo kanunay tungod nako. Oh. Gisultihan kong Kiko. Ang mga wa ni mo isulti, gisulti ni Kiko. Okay. Sorry na. Sorry, Sada. Pero di naman hinoon ako kalitayon nga magduda ni mo. Di mo ka mo sulti sa tanang tinuod? Na makikitago-tago? Yung ana, Inday. Magduda pa yung ganap. Di lagi ka makabasol na ako. Okay. Okay. Akong usbon. Sorry nga, uwa na kumapit pagsugilan nimo ang bahay ni Nicole. Pero analyze ako no. Mag-away mi kanunay ni Nicole tungod nimo. Tungod kay kato pa lang nga time, nakasabot ang si Nicole nga ikaw ang niad ni sa suod. Inday, maluya sa kanako eh. Ayaw na pagbudan ako. Ayaw na usbang imong gibuhat sa wa pa ka aksidente. Guba na tal kayo ang akong dugan. Inday. Akong gibuhat sa wa pa ko maaksidente? Nga no, unsang akong gibuhat? Unsay akong gibuhat? Unsa man? Lain na sa di nga wa nimo gisulti nako? Lain na sa di nga para nimo dili importante? No. Dili ingon na Inday. It's just nga umago kay baon sa akong pagsulti. Ako man kayo nibuhat. Nga nung maglisod man ka? Nagpalayo ka na ako. Miligay ka na ako. Nakigbuwago nimo? Huwag man kang tigbuwag eh. Huwag pang mga relasyon. Unsa? Mao na tinuod Inday. Huwag pa tayo relasyon. Mao pa rin pagkumpisal na ako ni mo sa akong gibati. Huwag imo kong gisilkway. Wow. Ka-feeling gwapa ba gudi na ako? Nagpadakas imo kay ubos.
Nagtuo kang gikauwati ka sa una mong wa dayon kun mo mutugan nimo sa akong gibati. Kita? Wa pa'y relasyon? Pauway kita? Mao ni tinuod Inday. O niya, ano mo rin taga may relasyon ka ron? Nganong kiskis naman ka na ako? O, saka mo trahiluan og sa agtang, pero bisa na. Imong ipa-feel na ako nga may relasyon ta. Inday, O sila, silang tanan. Nganong maingon man sila nga magpakaayon ako na magpakasal na ta. Ha? Mao nga nagtuo kung may relasyon gyud ta. Sa ato pa din kamong tanan, nangilad na ako. Inday. Ambot ko. Labad lagi ako. May memorya siya ako. Bawa naman naghihapon na padulungan. Kaya sige patarog, sir. Bugbumagay na yung utok ron. Oo. Pero kung mabalik na sa normal ang iyang utok, maragya po na mga tabo. Mulig ka ragyapon siya na ako. Bitaw, sir, no? Labad, sir, bitaw na naon, no? Ay, lagi na sir, eh. Aldi mo labad. Wala bitaw ko kay Bao. Kung sa'y baton ko. Oh, oh. Hala, oo, sa karon. Nurse? Nurse Ethel? What's the matter, ha? Nurse. Oh, Inday. Sir, yung ipanak-panak ko yung o sa bungbong, sir. Tinuo ko. Nakuyapan siya, sir. Oh, sir, ano, sinita po? Ikaw, dadulog siya sa ospital, dali. Sir, ay lagi panabi, sir. Dalma lang, sir. Hindi pa dati ko. Hindi pa da. Buhat ko sa tong inday, oy. Isang dito ako di, oy. Joko, Sir, sila si Miss Nicole ug si Sir Alvin. Sukat sa inyong pagdaniya din ni ganina. Hangtod rong mga orasa, wapagyud siya mauli sa panimuon. Palagi tao nang. Tuwagay si Sir Joke ug si Miss Nicole nagsulti sa doktor. Pastilan ginoo ko. Kaluoy na bayain tao ni Sir, oy. Pero ko lang. Oh, Lagi ka. Panaguman pag eskurita diyas ka mo, eh. maunta ni akong plano, Kiko. Pero pag chat ni mo na ko nga mauni na hitabo, nihukom dayon ko nga muanhin na lang. Mubalik na lang, unya ko dito ini ka 40 diyas na gyud. Dili ko makaako nga pasagdan lang si Sir ini. Ngayang giatubang ron. Bitaw nang. Uy, kay Sir. Ay, unya unsa na makahintang karong inday. Maulian pa ka siya. Iniuban pang pangutana nga matubag sa sunod sumpay ni atong naginapos na sugilano nang. Hay! unsay? Nag-choose? Unsay? Anong? Kasakit sa ko. Nakabigdayang akong po. Nahinungdom na ko. Nabangga ang akong sakit. Nabanggaan ko. Salamat. Salamat kabuhi na day ko. Salamat, Lord. Salamat kabuhi ako. Salamat kayo. Naibaw na ka sila. Naibaw na ka sila sa nahitabo na ako. Si Nicole. Sila silang galorki ko.
O si Sir Joko. Si Sir Joko. Na-hospital sa Drabada ito. Maura ka ng ospitala. Niyasad ka siya din ospitala. Nagpunta siya. Ayun si Inday. Nagpunta si Inday? Inday! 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 Kumusta na? Unsay magpamati, ha? Sakit na ba mo? Ay, nakadisi, sir. Gwapo na sa tulikayo siya. Last ako kakita niya. Desperado pa man kayo ng dagway. Ilan na tikado sa pagkapangka na ako. Inday, tubag ako please. Huwag ka lang may baw kung siya akong kibati. Mura na ako pamatay. Pero thanks God, safe ra ka. Huwag nahulian na sa pumot. Tubag ako please, Inday. Hindi sa rin siya. Lipong-lipong ako pero nagikilig na ko ay. Higulitan pag inigot kong kamot mo. Askang hagkan pag hinidiyan ko yun. Inday, I love you so much. Natatagay. Gihagkan din akong kamot. Inday, kung sino kibati ha? Tawag na akong doktor ha? Hindi kilig ako, Sir Uy. Ngayon, nisiga mo guni mong mata, sir. Ikaw pa nanyansing na ako. Ikaw pa nakuyawan. Sorry ha, Sir Uy. Inday! Inday! Naulian ka! Maayo ka na! Inday! Naulian ka na yun! Naulian ka na! Uy, sir, imo magkutaw ko gigakwa sa aray. Uy, sir. Abuso na niya. Aray, uy, ako dextrose. Ay, sorry. Sorry. Naugawa. Inday! Happy kay ko! Salamat! Lord, salamat! Ihinayon na yun na to ang iyong plastic surgery, ha? O inigayo na yun mo. Magpakasal na ta! Ha? Kasal? Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit ka mo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000.